The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119:105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amos chapter 8 verse 11, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. So then, just as you received Christ as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, gikinahanglan nga atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer, use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique. Gamita ka na aron imo masugid ang tanan nimo mga salang nahimo nining adlaw. Kay kining mga sala babag kini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang function as the revealer of truth, as the mentor sa tanan nga mga magtotoo tungod kay naay nagababag ng mga sala. So, ang pulong sa Diyos din sa 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human yung buhata ka na, ikaw andam na. Sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, alang ka ni mong ikala, nga wala pa ikaluwasan, wala pa si Kristo di sa mong kinabuhi. Gidasi ka, gidapit ka, sa paggamit niya ng imong free will to make the most important decision, the decision to believe in Christ. First, ang imong buhaton mao pagtuo kaniya ingon nga imong manluluwas. Diha sa Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Therefore, sa hilom magandam ta sa tong kaugalingon. Let us pray. Magampot ta. Balaan na mo nga Diyos. Salamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa makaunsapan. Inindapita aron kami makapadayon sa among routine nga mao ang pagtuon sa imong pulong. Nga mao na kini ang among pasiuna sa among kinabuhi ingon nga imong mga anak.
Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan, sa imong pagdala ka namo, sa imong paggiya ka namo, pagtultol ka namo. Nagaampo kami nga pinagi sa pagahom Espiritu Santo, pagtudlo ka namo sa kamaturan, kami maka-kat-on og dugang nga mga pagtulunan diya sa imong pulo nga among pagatun-an ning adlaw. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan nato mga higala, atong mga igsuon diha ni Kristo. Niya no sa kita, welcome no sa ning atong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Apan sa dili pa kita padayon kay di pa ta mo tukbil sa atong gibiyaan nga tunanan. Let us always be aware of the steps to make or the steps that we have to take in order to make our Bible study worthwhile, nga bililhon, mapuslanon, ug mabungahon. Ug ato namang gi-establisar nga nanginahanglan kita og pagbaton sa pagkamapausanon. Let us have that humility. Magbutang kita sa atong pagtuo, put our faith, and be under the authority of God. Okay? Mao kanang una, have humility. Ikaduha, nga kita magbaton og bukas nga pangunahuna, an open mind. Kay kung sirado atong pangunahuna, wa say mahimo ang Espiritu Santo. Kay imo magisirhan ang imong pangunahuna. So, the second is have an open mind. And then, sa pagbaton sa concentration diha, sa mensahe nga gidala o atong gisigutan, dili ang mensahero. Okay? So, concentrate on the message, not on the messenger. Kunya, ibilin katong tanang mga pangunahunang tawhanon, kalibutanon, mga suliran, put them outside. Okay? Kaya kini may mong babagi hapon sa itong pagtuon. And then, if we follow those steps, nini mong mga lakang atong pagkasundon, then God, the Holy Spirit, will take control of our mind. So, kinahanglan sabto na ito ka na. Kaya naibaw na nga ang Diyos is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. In fact, ang iyong pulong will never go back to Him void. Okay? So, karon, kung andam na ka, ato ipadayo na atong gisigutan. By the way, ang atong topic, as usual, ato naman ang gisugdan o gihapon kita magdupot nining doktrina bahin sa cross, una pa ang purong-purong. The cross before the crown. Okay? Mao kini ang prinsipyo. Ngagiagian ni Ginoong Jesucristo, right? Niagi siya sa pagkamatay dito sa cross tungod og alang sa atong pagbayad sa atong dakong utang sa sala. So, miagi siya niya itong iyang kasakitan, ang iyang passion aron sa tubos kanato. So, that's the cross. Una pa niya nadawat ang purong-purong. He was crowned as the King of Kings and Lord of Lords. Ay iyang pagmadinaugon. He became a winner. Kaya siya magyud ang author of winners. See? Siya ang modelo sa mga madinaugon nga mga Kristohanon. Okay? So niya kita din siya magdupot. And og ato namang nahibawan nga atong gituki ang mga punto nga atong gibiyaan kagahapon nga si Ginoong Jesucristo sa iyang pag-anhi din gamayng planeta aron sa tubos sa atong dakong utang, then kay diha na may
uh, there was a barrier niya na ipagkabingkil sa tao, tali sa tao ug sa Dios. So mo na nga kay ba naman ta sa atong gitun-an nga kanunin tong gisgutan nga ang formula nga ang tao makondinar o mahinukman mo kadtong Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. O ang buot pasabot spiritual death nga ang tao hingpit nga nahimulag sa Dios. That is spiritual death. So, mianhis Ginoong Kristo aron sa pagpasig-uli kanato nga mga katawhan ngadto sa Dios. Christ came to reconcile man to God. So this is just a review, okay? So the Lord Jesus Christ was the sin bearer. Siya ang lukat sa atong mga sala. He volunteered himself to come down niining gamay nga planeta and became 100% man but at the same time 100% God. Mo na ang iyang pagka-hypostatic union ni Ginoong Kristo. Okay? O siya ramang yun ang kalifikado nga mahimong manluluwa sa kalibutan tungod sa iyang natuman ang mga requirements to be the Savior of the world. Only the Lord Jesus Christ met those qualifications and no one else. Kaya wa siya ay Adam's original sin, wa siya ay old sin nature, wa siya makabuhat og bisag usa na lang, bisag gamay sala. He was without any personal sin. Gawas pa niya na siya na nag-iya og hingpit nga pagamatarong. Perfect righteousness. O ang ikalima, mao nga siya lamang ang bugtong sakop sa kaliwatan sa tao nga hingpit. He was the only perfect member of the human race. So, he was the mediator. 1 Timothy 2:5 nagayon diha ang pulong sa Dios, one God, one mediator between God and men, and the man is only the Lord Jesus Christ. So, mo na nga kitang mga katawan, man is a sinner, thus condemned. Tungod niya itong kondisyon o kahimtang na itong AOS plus OSN equals spiritual death. So, sige nung si Kristo miyan ni yung kalibutan na to reconcile nato ngadto sa Dios. So, sa iyang pagpakamatay sa cross, ang iyang substitutionary spiritual death, mao to'y kanang hatag sa kaluwasan kanato. Iyang pasiguli ang tao. Kita ba? Pasiguli kita ngadto sa Dios. So, kay pagkamatay yun niya dito sa cross, there was already peace sa iyang pag-reconcile. Sa diha nga ang usa ka tao makadungog sa mayang balita sa kaluwasan, siya mo sanong, mudawat siya na ng maong mensahe o may balita sa kaluwasan, then there is peace. Nanay kalinaw, irene sa Grigong pulong, shalom. Okay? So, samtang si Ginoong Kristo raban, itong ayang pagbitay dito sa cross, ilansang Manila si Ginoong Kristo, He was thinking of you. Ikaw ragyot ang diha sa iyang unahon. O in the reconciliatory process, ibaw ka, pag-reconcile na nato, duha magod ka partido ang nag-atbang. There are two parties that are hostile toward one another. God is hostile toward man because of man's evil. And man is hostile toward God also because of man's evil. Therefore, man is the problem, dili ang Diyos. Sabtag yun na. And so, the way
the reconciliatory process is completed, mao kini. Listen. It is by man changing his attitude. Usbo niya ang iyang pagtagad. It is called repentance. Sa Grigong pulong, this is metanoeo. Meta means change, noeo means mind. Therefore, it's a change of mind. Usbo nimo ang imong pangunahuna. Meaning to flip the switch. Gikan sa no desire for eternal life, ngadto na sa desire for eternal life. To flip the switch from hardness of heart ngadto sa softness of heart. Gikan sa dishonesty ngadto sa honesty. So, mahinungdan nga sa dihang ang tao mo magpositibo, mayon siya, oo, mudawat ko. That positive volition now provides mong maghahatag niya ng power supply. The power supply ang gahom nga ma-activate ang iyang pagtuo, makalihok na pag-usab, and kanang mabuhi, to live in, to energize. Diha sa iyang kalag, o siya, mutuo ang Ginoong Kristo nga iyang manluluwa. So, paminaw, when he does, sa iyang pagbuhat niya na, kanang tawana, iyan ang natangtang diha. He removed his hostility toward God. O kana, mao ang gitawag dato conciliatory process. O diha makumplito kanang mao reconciliatory process. And so, ang hostility sa Dios ngadto sa tao matangtang. Now, man removes his hostility toward God, ug diha there will exist between the two hostile parties peace, shalom. So, mao na diha nga isulti sa Roma 5:1, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Ayan na nakalimti ka ng mga bersikulo. Roma 5:1. So, karon ang kaluwasan available na sa tanan. It's available for all. O ayaw ni kalimti. Tungod kay ang tao na may kagawasan sa pagpili, he has volition nga naa diha sa iyang kalag, o kana hinatag sa Dios. Ang tao being created in the image of God. Sumala sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 31. O, kanang imong Biblia niya. Sa Genesis chapter 1, verses 26 to 31. Na dihagi, hisgutan ka ng mga butanga. O, listen, ang Diyos mugna o mibuhat sa tao, sumala sa iyang dagway, created man in His image, and that image is more than freedom, and freedom is a part of it. Okay? Ug tungod kay ang tao lagi naa may kagawasan, he has freedom nga naa diha sa iyang kalag. It is God-given. O God always honors the freedom of man. Kanunay gid niya ng respetuhan. Iya gid ng tahuron unsay buhaton nga desisyon sa tao. Man, ang usa ka di magtotoo, okay, is free to believe in Jesus Christ. Just as he is also free to reject the Lord Jesus Christ as Savior. You see? Nasa kagawasan. Kaya ang ato kong kaugalingong kabubuton, volition or free will, doon na malagi siya duha ka bahin ini ang positive o negative. Now,
na may resulta kung mag-negatibo ka ng maong tao nakadungog sa may balita sa kaluwasan, mayon siya di kong to. He manufactures evil. Apan kadtong tao nga nakadungog sa may balita sa kaluwasan og siya mo sanong niini mo ingon siya to mituo ko ana. This will result or produces grace, gracia. So, in other words, kini nagkabangi kining grasya ug ang dautan. This is a fight between grace and evil. Okay? Itong isgutan ng itong stimulus, ato managi huban nas Binisaya nga pagdasig, pag-awhag, pag-agda. I don't know, mudawat ka ba niya ng Binisaya? Basta kayo mo na akong kabot nga Binisaya nga paghubad niya na. Ato giningi Binisaya, anong maklaro yun mo. Now, ang stimulus, pag-agda, okay? Wala na itong gamiton. O kini pag-agda sa Diyos. He provides it. Okay? Ang cross, maunay, unsa, nagkahulugan sa maong stimulus. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Maunay stimulus. Now, karon ang tao na malagi siya kagawasan sa pagpili. Mutuo ba siya? Umusalikway ba? So, kung ang iyang tubag, maingon siya, dili kumutuo. Now, di man makakontrol ang Diyos ni anak. God cannot control it. Ang response, unsa? Imo ng desisyon ang response. Mutuo ka ba o dili? Okay? Huwag na ay resulta lagi. Kung may di ka mutuo, then na ang resulta. The lake of fire. Di man makakontrol lagi ang Diyos sa imong tubag. He only controls the stimulus, but He cannot control your response. But ang resulta, kinsa may control? Ikaw ba tao o ang Diyos? Ang Diyos. Siya na nagkakontrol sa resulta sa imong tubag. Atong ibasihan kini sa John 3:36 ang sa gisulti diha. He who believes in the Son, Ginoong Jesucristo kanang Son. He who believes in the Son has eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life. But the wrath of God abides on him. So, ang resulta, nag-i-control sa Diyos, mao ang lake of fire. Kami sa likway ka man. Apan kung ikaw mo sanong, mutuo ka, mudawat ka sa mensahe sa Diyos ka, tuuhan ni mo sa Ginoong Jesucristo nga imong manluwas. Unsa? John 3:18 o sa isulti. He who believes in Him is not condemned. Okay? He who believes in Jesus Christ is not condemned. But he who does not believe is condemned already. Because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. In fact, diya sa John 6:40, nag-iingon usap ka na, and this is the will of the Father who sent me, that everyone who sees the Son and believes in Him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. John 3:16, popular ka ng versikulo. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. Now, listen. Ang dili magtotoo, therefore, nga mosalikway kang Kristo nga iyong manluluwas, is resisting the declared will of God in Scripture. You see?
diha sa klaro kayo na sa 2 Pedro 3:9. Ang sa gisulti. 2 Peter 3:9. God is not willing, dili siya buot, that any should perish, but that all should come to repentance. Ang tanan unta, magunsa, maghinulsol. Yan sa 1 Timothy 2:4 po. Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Now, niya ay mga prinsipyo nga akong ihatag nimo, ha? Bahin ini. Write this down. Kung na kay pagkugi niya. Number 1, resistance of the will of God in salvation by the unbeliever who rejects Christ as Savior results in the unbeliever's name never being written in the Lamb's Book of Eternal Life. Sabot ka? Sa imong pag-resist, now, I'm referring to an unbeliever. Kung mo resist, kanang maong di magtotoo sa kabubuton sa Dios, bahin sa kaluwasan, iya magisalikway si Ginoong Kristo nga iyang manluluwas, kini mo resulta ang iyangan dili malista, dili masuwat didto sa unsa libro sa karniro nga anaang libro ha ang kinabuhing dayon. The Lamb's Book of Eternal Life. Revelation 13:8, Revelation 17:8, Revelation 20:15. Moni number 1. Now those who believe in the Lord Jesus Christ have their names written in the Lamb's Book of Life. Ikaw, kami tuon na, midawat na kag Kristo, na imong manuluwa sa imong nga tuan na, nasuwat na dito sa unsa. Lamb's Book of Life. Now, okay. Mahimo imong basahon kini diha sa Revelation 21:27. Read back to verse 1 about new heaven and new earth. Na diha gisgutan. Philippians 4:3, Revelation 22:19. Kana naghisgot the book of life. There, kaning book of life diha is related to the doctrine of preservation. So, mao na nga the book of life. So, mao kana ang mga punto nga itong gidadiha kanimo nga gikinahanglan nato nga tun-an nato kini mga butanga sa bahin kini sa unsa kaluwasan kay kini mao manigyan ning Ginoong Kristo dinhi ining kalibutan na aron sa paglukat sa atong mga salang nabihang dakua kay di man ta kabayan. Siya ang mibayad on our behalf. Mao kanang kanang maximum love of God. Nabihang dakua na bitaw sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life. Mao na nga mayungdanon kay kini mga butanga. Kay okay. Kita naghisgot niining atong tugukan nga giuluhan nato the cross before the crown. Okay? Miagis Ginoong Kristo niadto dito sa cross o humanini nagmadinaogon man siya. He conquered death and sin. Huwag mo na kay ikaw may kagawasan na sa pagpili. Udawat ka ba niya na? O dili? Imuha ang pagpili. It's a matter of choice. Okay? Okay, kung buot yung kang magmadinaugon, mo ni nga itong ituon-tunan adlaw-adlaw. There are steps that we have to follow. Gikan kini sa pulong sa Diyos. Gikan kini sa mga paagi sa Diyos. The protocol
Kaya ang plano sa Diyos atong kinabuhi, ginganlag protocol. Ang protocol mo ni hinunta paagi sumbanan. Nga mao gyud ang tukma husto nga unsa atong sundon. Gigikangon ni sa Dios. Hingpit gud ang Dios. Yan naman ang giandam sa kanyang tungo pang tanin in eternity past. Giandam ni sa Dios. Buot niya nga ikaw magmadinaugon aron imong madawat na unya ang purong-purong the crown. Now, okay. Ako kang taga ang mga punto, of course, anto maning gisgutana, ang gikiniglampas gihapon sa atong barumduman, the real keys of success in life. Okay? Ang matuod yung yawi o mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. Ang nag-una yun ini, mo kini. Okay, abdi ang imong salabutan nini, okay? Have an open mind. Ang nag-una is get saved by faith alone in Christ alone. Pagpaluwas mo ni itong isgutan. Kaluwasan. Aron ka makasuod sa plano sa Dios. Okay? Ikaw nga di magtotoo. You, as an unbeliever, you have not entered into the plan of God. Wala. You have not been reconciled to God. Wala. Still, nagpabilin ka diha nga. Unsa? Nahimulang kagihapon gikan sa Dios. You are under condemnation. So, kung buot ka nga unsa, makalingkawas ka niya ng mong kahintang din. Get saved. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Pati ali mo yung mura man ubi ko katuo na nga tuo lang taon niya maluwas ta. Diha na ang daog diha. Okay? Kaya ang nag-unag yung mo sil-sil ni mo niya na nga mo kanang mulawgaw ni mo. Mo si Satanas. Mo na siya ang nag-unang kaaway sa Diyos, the arch enemy, avowed enemy of God, nga dili siya buot nga mutuo ka sa may balita sa kaluwasan. Aron sa ingon niya na, sa imong pagdumili niya na, sa imong pagsalikway niya na, dili ka maluwas. Wa kay unsa. Wa kay pala ang buton nga eternal life. Wa. Anto ka dito sa iyang teritoryo, iyang dagatan ni Satanas. Kaya naaman siya giandaman naman na sa Diyos siya o ang iyang mga alalay, mga demonyo. Ito na, the lake of fire. Mo na buhat ka ng lake of fire, alang nila ni Satanas o mga demonyo. Ug kadtong mo dumili sa kaluwasan nga mga tao, okay? People who resist the will of God, who kanang reject the will of God by believing in Christ alone, then adto po sila, musunod po sila, may agong po sila, may usa dito sa ilang pag-uban sa mga demonyo o pinanguluhan ni Satanas. So therefore, ang nag-una niining real key of success in life is get saved. Paluwas. Okay? Tuuhis Kristo nga imong manluwas. Acts 16:31. John 3:16. 1 Timothy 2:4. 2 Peter 3:9. Okay? Wala ba'y laing manluluwas? Ginuso Kristo ra bagyod. Nabitaw na sa Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Okay, mo ni una. Get saved by faith in Christ. Ikaduha, grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18, 1 Peter 2:2. Patubuon kita sa atong kalag. Ang atong kalag patubuon pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. And unsa,
Grow in grace and knowledge. Patubuon ta diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Kaysa diha nga imong tun-an ang pulong sa Diyos adlaw-adlaw kanang imong kalag mag-anam-anam siya og tubo spiritually. Okay? O magkaanam nagkausab ang imong kinabuhi. Now, as you continue in your spiritual momentum, mag-anam-anam na o kaon sa kaklaro nimo ang plano sa Dios. Life becomes meaningful, purposeful, and with definition. See? Makahulugano na, thrilling na ng imong pagkinabuhi. Mo na, ikaw sugod na sa pag-enjoy niya ng matang sa pagkinabuhing Kristohanon, which is a unique, sophisticated, fantastic, fabulous nga matang sa pagkinabuhi. Nga di ni mo na kaplagan na bisag unsa pang dapit ning kalibutana, anaara ka na sa unsa gitawag og operational divine dynasty nga naa sa imong panghuna-una. Kasabot ka? Kaya in the first place, ang Kristohanong pagkinabuhi usa ka sistema sa panghuna-una. It is a system of thinking. It is a mental attitude life. Nasa itong huna-huna. Kaya nga itong huna-huna mo ni puntaria tumong sa pulong sa Diyos. Just as ang kalibutan, si Satanas ang iya pong tumong sa iyang huna-huna, mao po na nga itong huna-huna. Mao na nga itong huna-huna, gibombardyuhan from both sides. Gikan ni Satanas, iyang mga bakak, ang iyang, kasi ang amahan sa mga bakakon. So mao na nga, kung ikaw mo sakay sa iyang pamaagi, na mapod siya mga pamaagi, nga kaatbang sa Diyos din. Mao na, nisunod po ka sa iyang mga tinunto, ingnon ta. Ingnon na lang nato ng pagkapunga. Ang iyang role, ang iyang papel mo, ang paglawgaw kanato ng mga Kristohanon, mga anak sa Diyos. You see? Kaya siya, di ba naman ta sa prinsipyo nga, the most miserable creature, binuhat mo siya sa Diyos. Nalaglag lang siya, di na siya anghel nga sa kalamdag, kundi anghel na siya sa kangit-ngit. Mauna nga, siya mo ay the most miserable creature. Labing miserable, makaluluoy, uyamot, nga binuhat sa Diyos. Mauna nga, buot siyang makigduhig o iyang unungon as many as he can within his power nga daghan yung madani dito sa iyang destino ng mga lake of fire. Pagbisan pa din sa kalibutan, siya rabay ganuma, gitubutan naman siya sa Diyos. Nga, sa diha nga ikaw mo, sa musakay lagi sa iyang mga pangunahuna, iyang mga pangunahuna, ang kalibutan, usa ni sa kaaway na itong mga Kristohanon, kining, dili man yung kalibutan na itong ipuyan, ang sistema nining kalibutan na. The systems of this world are his, iyang Satanas. Ano, kung musakay ka niya ng iyang mga sistema, iyang mga pamaagi, you are a sure casualty. Kaya na may espirituhan ng away. Nagitawag ka na, doctrinally we call this angelic conflict. You see, o kining angelic conflict, espirituhan ng away, nagkainit karong panahon na. Nagkainit. This is the most intensified stage dining espirituhan ng away karon. Kung mao na nga kitang mga Kristohan may rumbo, may target na karon. Kung wa kay nakatunan nga pulong sa Diyos nga mauraman ka na imong hinagiban. Your only weapon, your only power, your only strength diyan sa pulong sa Diyos.
Una-una sa Dios, kabubuton sa Dios, toyo sa Dios, plano sa Dios. Kung wa ka niya na, you are a sure casualty. Iining awaya, kasabot ka, which we cannot afford. Di ang mo nang mapildi ka. O na nga, duha ra lagi atong piliyon. Buot matang himong pildiro, loser, or mananaog, winner. Kita'y papiliyon sa Diyos, natay kabubuton. Ipagamit na sa Diyos. Muna nga, ikaw, musali, kuhay gyapon kas kaluwasan din, imo na ng tinuyuan. Makita nang akong mga amigo mo tanag, ngano man na may mga tao mo to sa impyerno. Ngayon mo tanan ako, babi. Ngano man na may mga tao mo to sa impyerno. Kinsa manggi nakaingon sa ilang pag-adto sa impyerno. Bawa kayo sa akong tubag. Tungod sa ilang paggamit silang kabubuton. Ilang mo na sinultiya sa mga katiguangan nato nga. Tinuyuan sa ilang buot. Sila nagbuot nga mo adto. Di sila kabasol sa Dios. Di sila kabasol ni bisan kinsa. Sila ra yun ang nakaingon sa ilang pag-adto sa impyerno. Mga nang daghang tuwa sa impyerno, tungod sa ilang paggamit sa kabubuton. Wala sila mo dawat sa kaluwasan nga, gitanyag na, free na, huwag bayad. Mauga na, free gift sa Dios. Pagpakita sa iyang dakong gugma. Yan labing tinuod ang Diyos na higugma nimo. I'm pointing to you, unbeliever. Nahigugma nimo. God so loved the world that He gave His only begotten. Mauna ang ang pagpakita sa gugma sa Diyos. Nagpakamatay ang bugtong anak tungod sa iyang gugma nimo. Unya kung imong isalikway, imong kanang iwakli, di nimo tuuhan, di madadakong hampak sa Diyos. You see? Nakita nimo ng puntuha? Dakong insulto. Mauna nga, unsa may alternative. Huwag mahimo ang Diyos kay siya hingpit man nga hustisya. Na nakapan ko di kalaganan karong mga panabisan pa mga fellow believers na to. Ang daghan ra bang ilang una-una sila nga Diyos gugmara. Tinuod bitaw. Gugma ang Diyos. Apan wa sila makakita sa ubang kinaiya sa Diyos nga di lang siya gugma kundi hustisya. Nakakita ka na? Hustisya, His justice perfect. He cannot ignore any offense against Him, against His perfect justice. Mauna nga silutan yun. Mauna nga, why mahimo ang Diyos? He is just functioning His perfect kanang essence. Kung tuan mo ito sa impyerno, wala siya mahimo. Tinuyuan sa buot. Sabot ka? Tinuyuan na sa tao sa iyang buot nga muadto. Wa gyoy mabasol sa mga taong tuwa sa impyerno. Sila ra gyud. Gigitagaan na sila sa tanang mga kaygayunan. Labihang dagan libuan ka mga pagi. Diha na yung mga higayon nga nakadungog na siya, nakasabot na siya. Ala, nangapagaw na itong mga ebangelista, mga magtutudlo sa pulo sa Diyos. Wah, yapon manong baling. Isalikway yapon nila. Iwakli yapon nila. Dili man sila mutuo. Then, mga na. Resulta, produkto silang desisyon. Basta. Okay. Ang prinsipyo kanunay ginang mubarog. Man is always a product of his decision. Produktor yun ang tao sa iyang desisyon. Mao na, nakita ni mo unsa kadakong kanang issue kining atong kagawasan sa pagpili, freedom of choice, free will. Kita ni mo. Actually,
Mahimo tag desisyon, matagutlo sa itong kinabuhi. Di lang kayo matagutlo, matagutling every second. Gusto? Kaya, the fact is, ang tinuod mo ni, life, unsa, is kanang, ang tibuok na itong kinabuhi, na, kuha na, naglibot ang atong mga desisyon. All of, paminaw, mo ni prinsipyo, all of life is decision making. Isuwat na diyan si mong notebook kung ikaw nagasunod nini. Barugi na. Gikan na prinsipyo ka na sa pulong sa Diyos. Okay? Mao na nga, di gyud na matuis. Di gyud na matuis, di na mausab. Prinsipyo gyapon ka na sa pulong sa Diyos. Ato ni padayon ugma. So ayo si piyata ang sumpay. Kay niya pamantas ikaduha nga bahin sa real key of success in life. Ato ni gisgutan kay bahin kini gihapon sa doktrina natong giduputan. The cross before the crown. Magampo ta. Amahan na mong langit mo, nagapasalamat kami kanimo, O Diyos. Nining higayon nga imong gigahin alang kanamo sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat, O Diyos, sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Hinaot nga kini, O Diyos, magadugang pagyod sa among kaalam gikan sa imong mga pulong. Kaya ang imong mga pulong wala nagyoy makalupig, makalabaw sa kabililhon. Ilabi namo nga imong mga anak. Kaya maoro man kini ang kalanon sa among kalag, matud mo sa Mateo 4:4. Salamat, O Diyos, ni among Bible study. Pinagi sa YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini mong ministry. In a mighty way, as you will, Lord. Sumala sa imong kabubuton. Salamat, dada kami pagbalik ugma nini. Ang tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.